10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southfed 2015? Watch every game live at www.Sun.Star.com.ph. Visit sa Southfed at Sun.Star. Mayong adlaw, kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Ang mga pambato sa Liberal Party nga sila si Mar Roxas ug Leni Robredo ni file na sa ilang Certificate of Candidacy kaganinang buntag didto sa COMELEC Manila. Kuyog si Presidente Benigno Aquino III, may parada ang Team Roro kon Roxas Robredo gikan sa Manila Cathedral ngadto sa COMELEC sa Intramuros. Ang tandem ni Roxas ug Robredo mao ikaduhang grupo gikan sa dagkong partido nga ni-file sa ilang COC. Karong hapon gikatahong mo-file usab sa ilang COC sila si Grace Po ug Cheese Escudero, parehong independent candidates. Sukad Lunes, Oktubre 12, kapin 50 na ka mga kandidato ang ni-file sa ilang COCs. Ang filing kutob lang ugma Biyernes. Wala pa'y giisa nga public storm warning signal sa nasud ang Pag-asa apan mi-abiso ang ahensya sa publiko nga ang Bagyong Lando magdala og kusog nga ulan labi na sa amihanang bahin sa Pilipinas. Matud sa Pag-asa, mikusog pa si Tropical Storm Lando samtang padayong naglihok paingon sa Northern Luzon. Ang bagyo gibana-banang anaa sa 1,055 km/h sa sidlakang bahin sa Baler, Aurora kaganinang alas 10 sa buntag. Nagdala kini og hangin nga mokabat 75 kilometros kada oras. Wala pa gianunsyo sa Pag-asa kung kanusa kini mo landfall apan makaapekto kini sa mga probinsya sa Aurora ug Ilocos Norte. Ang lalawigan sa Bohol ang labing nagrabihan sa 7.2 magnitude nga linog nga mitayog sa Kabisayan niadtong Oktubre 2013. Duha na katuig ang milabay ug padayon gihapon ang pagbangon sa maong probinsya. Kapin sa 2.3 bilyones pesos ang gisaad sa Department of Interior and Local Government kon DILG alang sa pag-ayo sa mga edipisyo nga naguba sa kusog nga linog. Matud ni Bohol Governor Edgar Chato nga ang maong pondo gikan sa Bohol Earthquake Assistance Program sa DILG ug dako ang natabang alang sa rehabilitasyon sa probinsya. Sa kapin 2 bilyones nga pondo, kapin 300 milyones pesos ang gigahin alang sa mga livelihood programs. Gawas sa tabang gikan sa gobyerno, dako usab ang kontribusyon sa mga hinabang gikan sa mga international organizations. Matud ni Peter Ross Retuta sa Bohol Provincial Planning and Development Office nga padayon gihapon ang ilang programa sa pag-rehabilitate sa mga karaang simbahan ug mga ospital. Lakip na niini ang pagbangon sa tourism industry sa lalawigan. Ang epicenter sa 2013 magnitude 7.2 nga linog nahimutang sa Bohol diin 208 ka mga tao ang namatay. Ania warning ang Food and Drug Administration kon FDA alang sa publiko kalabot sa mga hinimo o do-it-yourself braces. Matud sa FDA, dili angay nga basta-basta lang mogamit og rubber bands, dental floss o uban pa nga mga butang nga mahimong ma-order sa internet aron pagtarong sa mga hiwi nga ngipon. Kini posibleng resulta sa mas dagko pa hinuong problema apil na ang infection ug posibleng pagkatangtang sa mga ngipon. Ang FDA mi-abiso nga angay moduo sa professional practitioner o eksperto kinsa kahibaw sa kung unsay angay o unsay dili angay buhaton. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Tabla sa pagkakaroon ang USC Warriors ug UV Lancers. Ang duha ka koponan magkumbate karong hapon sa pagbalik alang sa Game 3 aron buakon ang ilang panagtabla sa Sisafi Basketball College Division Final Series sa Cebu Coliseum. Ning kombatiha naa sa Green Lancers ang momentum human sa dako nilang kadaugan sa Game 2 sa score nga 70-63. Gisaligan sa Lancers si June Kent the Hitman Manzo nga mo'y modala sa ilang kadaugan, samtang ang Warriors mosalig sa abilidad sa ilang import nga si Schuster Olago. Duwaon unya ang Game 3 sa Cebu Coliseum. Alang sa live coverage sa Game 3 sa Sisafi Finals, bisitaha ang sisafi.sunstar.com.ph/live. Ania ay mayong balita sa mga nagsunod sa Showtime ug ASAP. 2,500 ka mga tickets ang ipanghatag sa ABS-CBN alang sa back-to-back shows sa It's Showtime ug ASAP karong Sabado ug Domingo. Ugma, Biyernes, manghatag ang ABS-CBN og 1,500 ka mga tickets alang sa Kapamilya Thank You It's Showtime nga show ug 1,000 ka tickets alang sa ASAP 20 nga show. Makuha ang libreng tickets sa ABS-CBN Cebu Station sa Konsolasyon ug sa Hoops Dome sa Lapu-Lapu City. First come, first served basis. Ang back-to-back shows adto himuon sa Hoops Dome karong Sabado ug Domingo, Oktubre 17 ug 18. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pod mi sa Twitter @Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 655 Grand Lotto ug 645 Mega Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 649 Super Lotto ug 642 Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kabalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Dili natapos ang atong mabalita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. Ipalo sab ang among mga updates sa Twitter @Sunstar Online ug sa Facebook Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search.
Once brought to the application, click on Install, wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!